Kapuso, mayong buntag dinhitaran sa pagkatod sa ulohang tudling sa tuang Super Express Balita. Sa tuang balitang lokal, Hog Racer may reklamo sa kadugay sa financial assistance sa Department of Agriculture. Municipal Agriculture sa Don Marcelino gipasabot nganong nadugay ang tabang sa mga hog racers. Rainy season sa Pilipinas, wa pa opisyal nga misulod. Otoridad, padayon ang investigasyon sa responsable sa mipusil patay sa kanhisiman. Pipila ka universidad sa Davao Region planong mupataas og tuition fee. Samtang DCPO nagbahad-batok mga planong magprotesta sa sirad. Sa tuwang balitang abroad, iladong statwa sa UK, giguba sa mga rallyhista. Sa atong balitang sports, UFC champion nga Conor McGregor nagretiro na. Sa tuwang balitang panlawas, 25 kapamilya sa mga medical frontliners midawat na taga-usa kamilyon nga hinabang. Samtang sa atong balitang lalaki dito sa London nagdala og portable nga lababo sulod sa tren. Ako. Kapos sa headlines, sa iyo nabate ang detalye sa itong Super Express Balita. Musunod gilayon. Super Express Balita. Kapuso, maayong buntag ganatong tanan. Dinhitaron sa paghatod sa detalye sa tuwang Super Express Balita. Balot na balot akong mama sa Veroya Boy. Sabi ro doble bantog ra ni. Hinantigo. Karong adlong Lunes, yes, happy Monday karatong tanan, June 8, 2020. Kami, ang inyong mga tigbalita, Super Ricky Bangas. Super Oyo Boy Tulibas. Alas 11:43. Kapuso, unang detalye sa balitang lokal. Medyo di ka komportable ako ang tanggalon. Unyara. Gikumpirma sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa Davao nga wa pa opisyal nga misulod ang ting-uwan sa Pilipinas. Sigon pa ni Lolita Binalay, Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao, atol sa pagiginabi kaniya sa Super Radio nga ang nasinatian nga pag-uwan sa Davao Region tungod sa Intertropical Convergence Zone kon ITZZ o ang panagtagbo sa hangin sa habagatan o amihanang hemisphere nga moresulta sa cloud formation hinungdan sa pag-uwan, dalugdog og kilat o posible sabo trigger o pagbaha og landslide. Usas sa ginabasehan sa Pag-asa nga mosulod na ang rainy season maong 5 ka adlaw nga sagunson nga pag-uwan sa mga weather station sa buhatan. Sagad ko nga mosulod ang rainy season matag katapusan sa Mayo hangtod unang semana sa Hunyo. Wala kay declaration nagpadula sa Pag-asa na rainy season. So wala pa kapulan kay ang hangin tabagat wala pa kamusip o nagsusunod ng bago. Okay, so kung kini sila pag makarecord or 25 mm rainfall or successive rainfall. So anak pa air na ay magbagusap ng rain. Kapuso, inyo nabati ang tipik sa mahayag ni Lolita Binalay, Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao. Sa dugang pa natong paghatod sa balitang lokal, may reklamo sa Super Radio Davao. Ang usa ka mamuhiay og baboy sa barangay poblasyon sa Malita, Davao Occidental, umanwa gihapon makalawat og bayad sa baboy nga gikal 4 ka bulan na ang nakalabay. Sigon pa sa wa pagpaila nga concerned citizen nga hangtod karong mga panahon wa pa niya madawat ang 10,000 pesos. Nga gisal sa Department of Agriculture 11 ala sa duha ka baboy nini. Dugang pa nga naka-fill up na sila og form bulan sa Enero, apan hangtod sa pagkakaron wa pay nadawat nga kantidad nga gipasalig sa DE11 na malakas ang kinitungod gikan 5,000 matag baboy, nahimo na lamang sumalapog 3,000 pesos ang matag usa. Tamiro ana, ano ni sa kaday, at ako, kung sa mga baboy. So ako, nakapulbak yung mga kabuo,
tagaan niyo buwan nga balikan ni para sa ilahang form nga mo kinakan. Karon pagbalik mo na sir, fill up me with amount. May amount ibutang dito sa isa ka baboy, 5,000 each. So na po dismiss unta maunon. Lumalik bracket sila sir after 45 days, bayaran nila ang baboy. Kanurin sa Ginoo in taon, Kaluoy po, no? Inyo nabati ang tipik sa pahayag sa usak ka concerned citizen nga nanukad sa barangay Poblasyon, Malita, Davao Occidental. Alas 11:47 na, kapuso dugang sa balita sa lokal, giklaro sab ning Adeline Hildore, ang municipal agriculturist sa Davao o sa Don Marcelino, Davao Occidental, atol sa pagiginabi kaniya sa Super Radio Davao nga hangtod sa pagkakaron wala man gihapon na abot ng gunang kwarta nga ihatag sa buhatan sa Department of Agriculture 11. Dugang pa ni Hildore nga magpabilin sa 5,000 pesos ang ihatag sa DA sa matag baboy o dili 3,000 pesos. Ang 3,000 pesos mao ang tabang nga ihatag sa probinsya sa Davao Occidental alang sa mga anay o barako. Sana all barakog anay. Samtang 2,000 pesos alang sa mga litsonon. Human kini na pailam sa kaling gawa sa financial assistance gikan sa probinsya. Doon na sab kunang ihatag nga assistance ang mga munisipyo ug barangay alang sa mga apektadong residente. Sa pagkakaron, doon na nay nahatagan og assistance nga barangay dito sa Don Marcelino. wala pa po sir, ug ang sa provincial level po, si Governor, nag-anda po sa para sa ilaha. Walang ilahan din na pangutana sa level number. Si Governor po, gusto kayo niya nga mahatag dayon. Pero tungod kay, naamang buhay Malita, na ay Santa Maria, na ay Jose Abad Santos, unya kanina sa Don Marcelino. Ang Don Marcelino, sa 15 ka barangay na nagipab, nanay nakatagan na sila barangay po. Kapusa, inyo nabati ang pagpaklaro ni Ma'am Adeline Hildore, Municipal Agriculturist sa Don Marcelino sa Davao Occidental ato sa pagkikinabi kaniya sa programang Bantay Katilingban sa Super Radio. Dugang sa balitang lokal nagpadayon karon ang investigasyon sa kapulisan sa sasa kung unsay motibo kinsa ang mga responsable sa pagpusil patay sa usa ka kanisiman dito sa may sasa ning siyudad sa Davao. Base sa inisyal nga impormasyon sa otoridad, ang biktima na ilan nga si Nestor Giusiero, kanisiman og panulong unta nga maga-grocery sa dihang kalit lamang gipusil sa wa mailang nga mga mamumuno dito sa Crystal Meadows Subdivision, barangay sa ning siyudad. Sa isay pa sa karaan nga silingan ini nga walay kaaway ang biktima gani, wa sab kini nagainom. Ikumpirma sab sa procurator kung asa nagpuyo ang biktima nga wa kini record usab sa ilahang barangay. Sir, walay voice click? Wala. Oras, kapuso, alas 11:50. Nagbahad ang Davao City Police Office sa mga rallyista nga posibleng maaresto kung magpahigayon og lihok protesta sa syudad sa Davao unya masubak ang social distancing. Sigon pa ni Davao City Police Office Chief Colonel Kirby John Craft nga kini kalapasan sa pagbawal sa mass gathering bisan nga nasa general community quarantine ang Davao City. Pagpaklaro sa opisyal nga bawal gyapon kini kung subayon ang pagpatuman sa public health measures aron malikayan ang COVID-19. Dugang pa sa opisyal nga bisan mag-obserba pa og social distancing ang mga militante, makonsidera gyapon nga mass gathering ang mass protest. Way mo gawas ka tingog. Hinoon sa pagkakaron, wa pa kuno na monitor ang DCPO nga grupong dunay planong magpahigay ng protesta aron nga ipadayag ang ilang pagkontra sa 2020 Anti-Terrorism Act. Dugang sa mga balitang lokal, dili mo sa 23 ka pribadong tulunghaan sa kolehiyo, dili sa Davao Region nagbutyag nga magpatasog tuition alang sa school year 2020-2021. Una pa man ang pagsulod sa coronavirus disease 2019. Sumala sa Commission on Higher Education Davao Region Council 11. Sigun pa ni Mr. Luis Perez atol sa Philippine Information Agency Virtual Freezer nga misubmiti na sa ilang applications kaniadtong bulan pa sa Pebrero una pa man ang community quarantine. Hinoon, wa pahingan ni Perez ang pangalan sa maong mga tulungan o napadala na sa Central Office
ang ilahang application aron nga ipailam kini sa review. Sa pagkakaron tungod sa COVID-19 pandemic, dunay 23 ka mga kolehiyo ang kolehiyog universidad ang wa mipahigayon sa ilang planong tuition fee increase application.